Okay, welcome back to our channel, Upaw Vin! Okay mga kaupaw, kung pag-upa mo sa mong channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga bagong i-upload nga videos. Okay, pero unata mo pa dayon mga kaupaw. Ako nang i-shoutout si Aurora Adonis Laila og si Angela Arevalo diya sa Davao City. Okay naman kay Brad Nieri o June from Canada. Shoutout ko ang way puas nga suporta kang Ron Lardis nga si Isil Genotivo watching from Talibang Bohol sa tanang taga Bohol. Shoutout ko ninyo no. Gingon man sa mga Bilyeho o Macabali family diya sa Matalong Esperanza Liti o gabi na ni Nanay Norberta Macabali. God bless, no? Daghang salamat guys mga kaupaw sa mga suporta. O gingon man shoutout diyan ni John Igot diya sa Lapu-Lapu City. Okay, shoutout sa diya sa Primitiva Compound sa Tungkop Ming Lanilla, sa president o sa member kang Fee Jubilito Butoy. Yeah! O gingon man sa among sponsor mga igala way paglubad ang WDD Construction Services gipanguluan ni gipanagiya ni Danilo Wamar. O gingon man sa Sorbetos Restaurants and Catering dinakang Chef Leon Orchua. O gingon man sa amuang galante nga sponsor kang Dido Bohol and Family. Okay, Sir Dido, daghang kayong salamat, sir, no? Kini day si Sir Dido Bohol, mga igala, no? Naasad ni siya ay grupo sa gitawag nga Dus Poldos. Together with Nunoy Tabar, mga igala, no? Kung gusto mo magpa-variety show sa tanang mga occasion party o unsa man din na Dus Voldos with Nunoy Tabar, mga igala, no? Daghan kayong salamat, sir, sa imuang way puas na suporta. Thank you kayo, no? O mga igala, aniya naging mga igala ang inyong giatangan ang katapusang hugna sa among sugilanon. Ikaw siya kinsay ako part 6, mga igala, mauna ang katapusan, mga igala. Og hangyo ko, mga igala, please ayaw lagi skip ang ads palihog. Daghang kay salamat. Okay, uy, pagkabuha na kapit ako mga ilaboy. Ay, tinaw na? Tinaw na? Taon sa mumula mo katulan lang na nakapot ko? Ang sino ba rin na tinawon? Ay, alternate lang ha, puli-puli lang ha. Eh, namagtungan ha, kay lisod kayo ang panahon. Okay lang, pero well, I'm fine. Huwag mo ka-actiman niya itong bahay. Nagsigog pa daan yung kwarta. Niya, mauro niya po ng itsuraan. Sige lang. Ato na ngayon. Ay, Kalois Ginoo, narang-narang na yung tao. Kumusta man mo? Ha? Kwarta? Okba na diya, tatsikis na po diya, mes. Kwarta na diya, Ano? Di ba? Ha? Pilipid ko ni mo dyan. What can you say? Oh, siyempre. Mauna akong gipanaan ninyo. Nga maning kamot yun ko para nato sa ato ang pamilya. Huh? Long Ningning! Sayaw eh! Ano? O ka na! Happy ba kayo? Ka na! Pinasigsod? Oh, natural! Muda ka kuha ng waisod! Ay, Long Ningning, ambe! Okay, mahal sa bitse! Pera o butane! Pira! Pera! Ikaw na gid siya. Tiriring! Punan akong 50
20,000 pira o butane! Ha? Pira, mahamas ka ba dyan? Pira o butane? Pira. Gusto man na, mahal sa na imong beauty. Pira. Mahal oy. Ang butane dito og statikis mamaor mo. Larga! Asa. Isang kiss mo na. Uno, dos, sayaw na mo! Sayaw mga choy! Sayaw mga choy! Wak, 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 wak. Halika! Tira! Balik! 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 This is your final answer, Pira! Oh, what can you say? What can you say? Wa ka pa na sa muy-muy, Noy? Porta na? Pag inihas, kung sabi ka. Mga sige tawag, real. Ha? Daghan na gud ani Jo. Oh, siyempre na rin kamot man ko. Dato na to, Jo. Dato na ta. Keep quiet lang mo, ha? Matulis ta. Ha? Kani siya, kung mapailisa ni siya, kantidad ni siya mga 10 million kapin. Dato na ta! Dato, Jo. Diba? Dako ari anak no? Wala Noy. Bunga na sa mong pagpanikamot. Oh, yes. Swerte na nimo, opportunity na nimo daghan na kay Pero mao na ilang giingon nato nga di ko kabuhi yung duha. Maskin bituon ba? Sa Jo? Away, joke. Pagkano ha? Pasumbi niya ira na. Maglagot ng utara ng mga chismosa god. Ha, niya kanang mamalitag lami ang pagkaon. Kunya mag-shopping ta. Ato das muwa, ha? Wow! Sige. Isuro ita mo! Bisa nasa iyong gusto! Niya, oy, mamalik una tag pagkaon kay gutom. Uy! Asa man ang Asa na kay? Natulog pa man. Oh. Nagsakit ra ba tong usa? Sige. Diri lang una mo, ha? Kay duna pa ko'y nindot ka surprise yung duha. Apil ka, ha? Ikaw? Sige, diyan lang, ha? Diyan lang sa mo. Oo. Grabe, nakatawad yung dagang kwarta si Jack. Mao nakadaghag ingon ani kadaghang kwarta si Jack, no? Nga nagsige man ta siya padana to dinhi. Oh, basi nagsige siya overtime dito. Walang nakatigong siya. Lang ka. Ano nito mo? Bisa na ako. Ano ba, tatay? Ako kasi inahanan eh. Nagagibili naman niya. Mayroon na pala niya yung kakanta yung anak. Anak, lalaki na ba? Sayang na ayo. Wapo na ba kaayo? O pagkikita. Puso di mo na kita. Iwan ko po. Ato rin sa gupong dahil. Chapaw na. Tanawa. Tumatan. Sa kapon. Sa kapon mo ano gol kayo. Dinala na nato sa gupuntay. Uy, daghan naman kaitag bata dinis ato. Oy paminaw. Buhion tani. Kay kanal ba magkagitag tagbata. Grasya nag. Gikas langit. Tinatag Ginoo. Dinaso ko mo sagutan na tayo kay. Daghan na kayong mga bata dere. Hindi na nato maatog yun. Di mo pag yun ang ipon, no? Bitaw tay kanang ipasagot ka na lang nas lain tay uy. Hindi mo sakop. Ako may baon eh. Ako yung mabuhin eh. Makoy mutya sa buhat. Murag ako, murag dili, murag ako, murag... Sulkaloy sa bata. Hay! Kamu magirikanan. Nagpatuyang na mo sa inyong kibasi. Nga ang bata, nga upay kabuot, anghel. Inyo lang gilabay, gipasipadan. Wa mo kibaw magirikanan. Nga kini bata!
inigan ako. Babae magmalalaki, mahimong presidente. Presidente sa kapilya. Nagkaon pa ta dire. Mao na gid ang balita nako. Oo. Abi naman oy. Daghan kag bata sa ilang Jack. Daghan. Isi mo ka. Daghan kang bata dito daan. Akong but pasabot ba? Napunan. Sino punon? Laruhan ni mo balita diha ha. Tinukod lagi ning ko ah. Na-concern lang ko nimo. Kasi mo tugod hindi ko kitas tanan. Ngay ko nimo asin o bitsin tagang di ko nimo dahil. Ismuso sa dimo eh. Dili na. Amigong kita suod kay tita. Mo nang pahibaw-on yun tiga. May sa kada. Sige. Iguman akong kaon. Nyawa kay 50. Mao na di. Mao di dai mo ha. 50 na yun. Ikadako na kay kaguwam na ko dai. Kini ang kwarta o. 50 ra gyud. O 20 ra gyud yung 50. Sakto. O sige, pahul mo tigag 50 ha. Dako na kay utang ako bayre na ha. Sige. O sige, iguman akong kaon. Wadto ko ron. Pero bayre na ha. Sige, sige. Tuwas kong kaon ha. Okay. Sagupo na gid nato niya. Iluoy kining bata we. Bakit? Sige, uy. Dili gina mahimo, Jack. Ano na lang sa gupan oy? Maglison na kita kay nanagay anak. Ayaw na lang lagi, Jack. Ayaw na lang, oy. Kamo ba? Ikaw. Wa may kaluoy. Batang alaot biniyaan sa ginikanan. Inyong isalikway. Sa guganoy, kisa mo gid di maluoy. Kita ko nung maayo noy. Ug wala kay kapait ug gatas. Ari na ko patutuyon? Sayop jud ganoy, ato na pasagop sa uban. Sabi niya! Otro sab ka. Kining duhara akong gisaysayan. Ano di, maning kamot ko. Makamao sab ko. Ngano kita man mo sagop, ana? Nadaghan man kay mo sagop. Imo gyud na ipuno diri. Sus, nga. Na. Mga my dear. Kapit si, ato lang ko piyong na itong mga mata. Unya, ato lang ko ning sagupon. Ato kong dawaton kung unsay ihatag sa Ginoo nato. Aron ba pohon kung makaamgo ning bata? Makaingon siya nga. Ning kalibutan na. Doon na pati malumong kasing-kasing nga naluoy niya. Ano na, abiyan ninyo ha? Inyo kumbana. I am the king of the family. Mao nga, ako gi masunod. Sabot mo. Heart, wato nitong duha ka bata, be. Ato ning tipono ning tulo. Lagi pa yung mahimo, ano ma? Ambot anak niya, uy. Isang gimmick ni kung ano. Pas abilidara ni ang buhay. Huwag makatupong sa abilidad. Duha yang bata, karon na puna na sa usa. Unya, hinoon kaya na niya buhion. Kay gikan siya sa abroad. Nya karon gikan siya sa abroad. Bago siyang abot, perting hambuna. Unya, unsay mahitabo? Di ka ni kalwaan. Si Arame ba anak si Jack? Yan man ang gituyuan. Yan na nang siya na bahala magsulbad anak. Pero si Jack, nagbawag na siya ba? Tigo siya kadagan siyang anak. Sastang problema. Di na wala problema si Jack. Kaya kada si Jack, no? Responsable na pagkatao. Gani, anduhan niya ka anak. May pagkaatiman niya. Napagani usa.
Yati man lang gihapon, ambot. Mangita pa niya naglaing usa o duha kay si Jack. Buutan nga tawa ay problema siya. Kay matod pa niya, maomgi ko nun ang mga gwapo, sama na ako. Mas gwapo pa kaya nalog. Alam no, murag damuslog. Kaduhar ko ni Udong. Di ba o sinaga ni Mr. Taugi? Ako hipalo na tanan. Mga kaubuang Jack. Lula sulti ako. Mauna ako, iskabitsi, pugsod ako, pauli. Amo balay. Para linaw tanan, wala problema. Oh, narani mo, sir. Ikaw mo buot. Pa, Kalon, na ako sultiin mo. Ato panahon dili makauli ato. Ali. Kuya ba? A few moments later. Tay, wala man gila punto sa kabitse. Nga wala man to ka sabi sa papa. Doon nagisulti si Mr. Munggos. Oh, Mr. Taugi. Pait nga. Pait pas panyawan. Kasi pait pas panyawan. Ay, sige, punta na na. Tanaw niya. Doon na nagubot nga may tabo. Na. Tay. Hi. Kuyog na lang ko ni Papa. Ano man, day? Sa may hinungdan. Si tatay lang pangutan Inahibaw mo na siya. Ano man, itay? Ang sa man ang istorya, ha? Ay, nalang ko gini. Eh, di lang ko gas iskabitsi. Ano lagi? Ano sa lagi ni istorya? Iskabitsi, my love! We'll see you through. My love. Ay, love! Lindot ka niya akong plano, love! Heart! Ikaw na lang ang suulan na mao'y mabantay sa sinagop na to. Ay, di ko masyugot. Di ko masyugot. Kisa na susuon ako. Kung mahimo ning mamay siya. Pero, tay! Jack. Ikaw na lang. Wanay kapuslanan ang tanan kaniya na si Papa. Nagkuha na ako. Magkuyog na lang ko niya. Adobo manok. Unsa man eh? Sagli na sila. Ang ko magkuha. Unsa man ka, my love? Daghan na kita kwarta. Kunya mo biya na hinukan ako. Pasaylo ako, Jack. Kuhaon ako ang atong anak. Pero love, naguto na ta. Ano sa mga kapura pa nakataw ka mo ditaw nga pagluto? Bihay ko katangay sumpong di ka ng Papa. Ay, sagot! Unsa naman ka? What happened to you? What happened to you? Kaya ayaw magalaki. Huwag kayo uwaw, bakakon ka. Matuni mo kami ra si Mahang imong unungan. Sa sunod adlaw doon na sa kaipuno na mo. Iskabit si darling. Naunsa naman taon ka eh. Di ba gisultihan naman si ka, I told you. Nanagpa na mahinuon ka. Naunsa ba ka? Sabay na itabo ni mo. Huwag kayo ayaw pagkalalaki. Angay kang lookon. Awa, ang uwaw na anak. Ayaw na
Lagi! Unsa? Papa! Nalugay ko! Gisag pa ako ni iskabitsi diri ay! Ikaw saktais ka, Bitsi. Oh, sakit kayo! Asay ko. Diri! Diha. Ganon, kusok kayo. Ano mo? Mao na akin mo. Gonggong. Dili niya hatag ang bata pa. Dili siya hatag bata. Ikaw hatag lang sa iya. Siya gusto naghabata. Ikaw uli ato. Pero gimahal ko man ang akong anak pa. Muhawak lang usa ko niya sa di patamulakaw. Sige. Ako sukot imo. Ikaw halok bata. Pauli na yun. Ato ko huwat mo unahan. Sabot. Sige. Ayaw to kay. Sabi ang tao ni sila eh. Kalit mo lang kalami. Biyaan ko ni Muskibitsi. Tanaw na to. Makakita pa mo gwapo sama na ako. Oh, nga naman di ay. Nga naman di kamismahan na magpakasal. Tanaw na to ang katag. Kinisad si tatay ba? Ay, manis. Huwag hindi katapang na ako eh. A few moments later. Hay Mas Jack! Hay Mas Jack! Ha? Nanadat ay. Lagot ti ko to. Ano naman? Kisagot tayo di maglagot, anak. Nga nanagop na sa uglaing bata. Amaw yun! Huwag siya matagbaw nga na inyo! Naglalis lagi mi. Isog kaayo. Nagsalig man siya tayo nga di may kasal. Asagdi lang. Kaya makasal ka mong duha. Mutabag og kulata na niya. Pero sige lang. Kaya nagsabot mi ni Mr. Taugi. Kuwarin ko siya ron. Kaya bawiun si Iskabitsi. Panahon na mo. Ikaw di pakaslan ni Jack. Diban ilang. Ikaw di pakaslan. Pero tay, Oo, saman. nagsinaaray man good minis ka bitsi nga. Amo jud nang unungan si Jack. Bisan unsay mahitabo. Kwanggol! Kwanggol ka! Kusugot ka lang nga magtipon mo si Jack. Hangtod-sangtod. Gadili mo makasal. Nagsabot lagi minis ka bitsi nga. Amo na lang ang kunong bana si Jack. Bisag wala pa may pakasli. Di lagi na mo. Di ko musugot. O di ka pakasal, Jack. Ayaw pagkagana ni Iskabitsi. Kay, tingay gibuo ko ni sweet and sour. Tay! How are you? Oh! Buhay mo tay! Woohoo! Parang sa mong kagaral. Tay! Ano man ka? Ano mo ka? Unsa man eh? Pila ka adlaw na lang tay. Wana. Amalhin ta dito sa mansion tay ha. Uyabutang nga na itong elevator tay. Aron di ka maglisod. Tay! Kanang anda-andami. Unsay gusto ni mong sudan tay. Dili lang ta mga on. May sagunsa. Mukhaon ko. Basta akong anak. Ayaw ginagpasakti ha. Wala oy! Pasagdan yun. Ay, gupo na ni mo tayo eh. Nagkahugot man ka tay. A few moments later. Nganong biya man ka? Di ba nagsabot ta nga? Mag-inunungay tang duha, bahalag di ta pakaslan ni Jack. Nagkasabot na bitaw ang tatapag-ayo. Pero, hindi magina ko madawat ang kamatuuran. Kasi ka matuuran. Ang say buot ni mo pasabot. Mabiya na lang ko, day, mahal. Kung ikaw nalay pagkasal uban ni Jack, kaya ako, dinagid ko niya. Bisag hagdon pa ko niya pagkasal. Pero nga naman, sulti ko. Kung mubiya ka, di ti kapugngan. Pero sulti ko unsa hinungdan. Bueno, musulti ko. Pero gusto ko na si Papa lang ang musultin mo. Nanam kita, ako magiging pakasadon. Dili ka pa sa doon.
Gibiyaan guys kabisi. Kaya ni baon sa unsa kang batang sa pagkatao. No, imo kang kaysa. Ay, bahala na sila diya. Lakaw kung gusto siya, mulaya siya. Total, naman si Maha. Pwede mo na ako, kami doon magkasal. Sakto, pre. Sakto na si Jack, pre. Sige natin sa bitsi. Abaw na to. Pero ipadaan ang bata. Kaya iya mo na. Ako ang mapuna. Di na mahimo. Ako nang ipakita nila nga kaya na kong buhayon ng mga bata. Ikaw, Jack. Pero sabi yung pakaslan si Maha. Kinahanglan magpakasal mo sa madaling panahon. Ikaw na ba, gahalhal na nang naong nimo? Wala nang upog ni si Skabitsi? Ano pugin man ako? Bahala siya. Basta wala ko sa inginli. Pero nakasa ka! Sabi niya! Unsa ba ako sa... Suma! Ano? Lalis. Pero ito si abilidad nito, anak. Usapan na, no? Kapi, ikaw pa. Bakit? Ano to siya? Lingyong yung mamata, mura magtigre. Tungkol sa mong kabuang! Ito na, anong dos Maha? Bukla niya. Ako nga rin, be. Ibong ka, no? Ikay nagkaingon yung tanan. Kaya nga naman. Si Mr. Tauge, naibaw na. Doon nagkasulti niya. Kung ako sa to, naibaw na ko. Unsa ka? Huwag mo yung kadako. Kayo siya lagi akong sa! Ako si Kay. Hibong-hibong ka. Ihatag ng batang Skabitsi para mahuman ng tanan. Ayaw pagruling nun. Di na ko ihatag. Giga niya, no? Iya akong gisagpa. Ano di ay? Ako nang sa butons Maha. Ako mo gina siyang pakaslan. Kasi mo bantay sa duha na mo kanak. Dali. Pakaslan ni kay Jack. Anda mapakasal Jack ni mo. Asa magkalab Maha? Ay paglakaw, isabutan na to pagmayo ang atong kasal. Makipakasal ka na ko? Oo. Di ay. Si Paa mo na to. Akabagi. Unsa mong gawin? Unsay-unsa? Lampingasan kang dako! Imo may giilad ni Skabitsi! Palakiro ko! Ha? Ayaw ka na si Jack. Mapakasal ka ni mo. Di ko makipakasal, anitay! Unsa naman ni Jan? Mo mi dining anak! Unsa? Ay pagpataka din na ha? Hilom diha. Dili ka mo angkon. Nga doon yung bubalog. Nga nagdagag bata pagbauli ni mo. Imo gisuot pagmabutang diha. Usap ni Jack. Usap ni binuang nga. Tinuod eh. Uy! Di na tinuod! Di na akong anak! Okay na. Dili, day, ha? Huwag ako kung gustigaw ka. Tanaw. Tanaw, tay. Asa maliwat? Tanaw? Oh? Ang simot pa lang tanaw? Pwede ng liwata? Dapat tanaw, be. Ay, lingaw! Tanawa, tay. Asa gyud man liwat? Oh, tanawa, liwat kay niya? Liwat yun mo, Jack. Bisag unsaon, liwat yun mo. Unya, plus, ang sulti ba ni tatay ni mo? Saon man ron. Natural nga maliwat. Laki sa ko. Unya, kining kanal-kanal sa ilong, kilay, mata, baba, unsaon ta ni ron? Ha? Unsaon na lang ni? Saan nga? Sige yaman ako nagawak. Murag sa katugayan. Siyempre, badugay, maliwat ginan ako. Kuani! Imo na na! Pa! Kumba, asa mo ka? Ako niya, Iday. Ikaw! Siya! Kitsa ba ako, ha? Wa kay imo.
Di na ako di kaya. Tay! Tatay! Tabagi ko! Tay! Tay!